Mga Buhat, Kapitulo 2. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sakalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Dito sa Jerusalem niadtong higayuna may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugok sila og natingala sila pag-ayo kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa, sa dakong kahibulong ug katingala mingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Ngano nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Patria, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, ang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nagkabig sa tinuohan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia, apan bisan pa niini kitang tanan makadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ug sa ilang katingala ug kalibog, nagpangutan-anay sila, unsa bay kahulugan niini? Apan ang uban, nagbugal-bugal nga nag-ingon, mga hubog kini mga tawhana. Unya, mitindog si Pedro uban sa 11 ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsoon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga anias sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Kining mga tawhana dili hubog, sumala sa inyong gihuna-huna kay alas 9 pa man lang karon sa buntag. Apan mao kini ang giingon ni Propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios. Ibubuo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babayi magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki makakitag mga panan-awon ug ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgog mga damgo. Oo, bisan sa akong mga ulipon, lalaki ug babayi, ibubuo ko ang akong espiritu niadtong mga adlaw ug magsulti sila sa mensahe sa Dios. Maghimo ako og mga milagro diha sa kalangitan ug mga katingalahan dinhi sa yuta. Aduna unyay dugo ug kalayo ug mabagang aso. Mungit-ngit ang adlaw ug ang uban ug ang bulan mahimong pula sama sa dugo. Sa dili pa moabot ang dako nga mahimayaong adlaw sa Ginoo. Ug ang mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung awtoridad, tin-aw nga gipadayag sa Dios diha kaninyo, pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug sa mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo. Gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kanya ngadto sa mga makasasala nga mao'y milansang kanya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, ang Ginoo nag-una kanunay kanako. Naguban siya kanako aron dili ako matarog. Tungod niini, malipayon ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug magmalaumon ako bisan tuod mamatay ang akong lawas, kay dili mo man biyaan ang akong kalag dito sa Hades, sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang imong pinili. Gipakita mo kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako
ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, isulti ko kaninyo sa walay lipod-lipod gayod ang mahitungod kang David nga atong katigulangan. Namatay siya og gilubong og ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Usa siya ka propeta og nahibalo nga ang Dios nanumpa sa pagtuman sa iyang saad nga himuon niyang hari ang usa sa iyang mga kaliwat. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios busa nagisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. Gibanhaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan ug ang inyo karong nakita og nadungog mao na ang iyang gasa nga gibuo niya kanamo. Kay si David mismo wala mokayab sa langit apan miingon siya ang Ginoo miingon sa akong Ginoo lingkod sa akong tuo hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan nga masayod gayud nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tawo daw gikumot ang ilang kasing-kasing ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya, giingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulusol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo. Ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Naghatag si Pedro og daghan pang pagmatuod kanila ug miagda nga nag-ingon. Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Og mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles sa pagpakigsandurot uban kanila sa pagpakigsalo sa pangaon ug sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro ug mga buhat ang nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila gipakig-ambitan nilang tanan o gipamaligyan nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw dito sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga balay. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimut-an sila sa katawhan ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Mga Buhat Kapitulo 2.